Resulta sa dili pabaksin sa una, naingon na nagtag sardinas ani ron. Lawa. Wa na social distancing, kay total magpabaksin naman. Mandam lang mo ha, ayaw lang mo pakuot ha. Ayaw mo pakuot sa iyong pitaka. Sir, di mana sir? Ngayon hilang ka sir? Ha? Ano hilang ka sir? Hila ko kay... Pila na kadon ako pinangita sa dagom yung magpapaksin ko. Ito, kabot ako karon 600 na akong lista. Hindi ka pa paano yung vaksinan. Oo, yari mo sir no? Ita lagi. Sa una, adlok kong dagom kaya di ko papaksin. Kaya adlok ko ka ang mamatay itong vaksin karon di ay. Tante na kayong vaksin. Ita lagi. Hilang ko kasi, hilang ko sir. Hilang ko. Pila na kadlaw lang ako trabaho ako menindak isda kay papaksin ko yung waday ko vaksin niya. Pita ning kinapuyay. Bukod-bukod tas tago man yan sa tapaksin na ni kapoy na kayo pagkukod to tago mo. Uy! Dali! Sige, kagilak-kilak diha nga. Dagang kay naglinya dito. Dili man na para baksin. Ano sabi na? Para tuloy man na mga pisot mo na diha. Kagtati pisot mo na linya diha. Partuloy din na di ay. Sige, kagilak-kilak. Papatlong mo rin ka ta. Ay, sige, kilak-kilak ko kay para tuloy man ang linya nga diha. Kung usap tao ka. Ay, Sige, partuloy din na linya hagi di ay. para tuloy na lang yang anong sige kagilak-kilak. Sa mga Asa man di yung linya ni para vaksin? mao gani nga nangita sa ko ka sa dapit kay magpabaksin sa ko unta. Alas 2 pa ko naglinya din na oh. Huwag ko matugan ay gabi kay linya ko kinong papaksin Maonay ko. ka daot mo kay alas 2 maguna-una makakigabaan ka na ko kay yung nihuwat pa ka na ko nga alas 3 pa ko ningan ha. Di wa na. Kakita magdungan o tatang kita ang tarong duha mong hilak. Partuloy din na di ay. Para tuloy na. Yaman naman nagbuak. O dili, ayaw mo bagi. Hilom na. Tanat. Pre, Pangitaon na to. ay sa ko pre. Ang kanang vaksin, importante kay vaksin pre kay di ta kasud sa merkado pa itong isda o watay vaksin. Maubit tao nga ako ni ngari ko nangita ko ni mo kay magkuyog ta, magpabaksin tan duha. Kay maupas time para ba ako nga bisig maka-inject pa sa taglain. Ay asa man ginapitan to pangitaon ang tinuod nga injection jud bahala kung unsa kaning bakuna ha basta masudlan lawas to bakuna mo tirahan Mangita ta dito basta na daghang tao nga magpundok mauna na. Samaya ako magbagbuhat na, ikay pangita dito kay ako sa dira. Hey! Sige. Sige ba? Tapos lang, nilit ng vaksin pre. Mamatay rin yung butag watay vaksin. May pa magkitong din ko pre. Ayo. Asa ba ka mga bakre? Ato ito eh. Asa? Ayo dia pre, ayo ka pre. Ano man? Wala na diyan kasi alayo kayo, magpawag kaglakaw. Alayo din. Ulayo kayo. Papaksin tayo. Sige. Ikaw ba? Ba't gahian mo ko? Nilinya na sa kadiha nga. Para tuli lagi na. Di na pwede ang taga-Balanban, taga-istorya sa patuli. Noon sa mga. Tuli. Kaki. Patakaran na. Uli na kay. Para tuli ng linya kada. Di na para baksin. Alas dos po ko lang niya. Iway labot. Ang yung alas dos nga. Ina ka nga. Para tuli na. Sana uli. Uli na ba? Ay, di na pwede ang taga-Balanban. Priority ang taga-Balanban. Batik na ikaw eh. Labot. Batik sinaw. Tuli. Gina! Pagtuon mo taga Balanban. Dili pisot. Patuloy sa ko. Buwang. Patuloy sa ka!
Sige ala, pabili lang ka diha. Ako na